Latag mong gusto. Ikot sa baba. Bayan, daog na. Parisag, ginamos. Uy, namin niya. Oh, pre. Oh, Sana na. Pre, pre. Saliw ka niya, pre. Latag mong gusto, eh. Nakay kadalit ya. Bagyot. O ba? Suruy po ko kay. Oh. Naam ka. Lat mong gusto. Pa, munggos ni. Oh, Okay, urot na ran. urot na. Buwan na sukli. Pilig lamas ha. Okay. Sige, bukaon ka hoy. Sige. Mula siya na tsaka eh. Pre! Oh, Asa mo pre? Asa mo ibuka? Kahoy klaro ni, kahoy ni pre. Ano yun, luto mong gusto pre. Lata mo, gasin ng kalira pre. Natay tubig dyan, pre. Ah, okay, balas tubig pre. So, ito sanahan. Oh. Oh, sige. Pre, alik. Oh, pre, unsam ka na? Lata mong gusto pre. Ata ko, pre ba? Oh, siya to day. Ito ako lingaw, pre. May pag magtungis to, pre. Ya. Lagi ko sa pre. Lata mong gusto. Hapo na, kami kay Idok Sabaw. Eh, yung dangin na unyo rin ko na. Sukol ta. Jawa na ni ron. Wala lang dia. Natapog mong gusto. Ay kuling lang niya. Mas mayo tingay. Eh, mayo Tapang ay. ko nimo, pre. Naman di mong gusto. Umuli ni nga tugaw kay. Pero sakto po, dali na malata. Ay, na yung sugal kay. Pa-issue ta na. Karang, kuhan ba? Kung sa may ibutang na kuha ning munggos, para mahumok ni. Kunali siya na lang at sa daan. Una pa humul. Ganun na. Dali na. Asa ka sa rin mo ni? Huwag ka na. Ha? Pwede din ni. Ah, ako na lang yabi. Halingin eh. Butan na barahan. Ang sampo ni siya eh. Burang ni si Ikong. Oh, halingin na. Kaya kung anong itong... No, di mo kumaano din mo pre. Ah, basta halingin. Balik ko, halingin na. Sa? Oh, Mawa ni sura ni pagi ni. Aha ka ni. Ayan ko ay. Dari kay ko para mo sugal ni Aris buon ang tulungon di. Wag ig sugo ang mama. Buon dari. Aha ka ni kabong ka sila. Ha! Kuya to buwa. Aha. Buwan na ay. Sa, halis mo buwan. Hindi mo ni. Hari na ko rin, bahala mo liha. Oh, kipoy yo. Nagay ko rin para magliw-lingos, buon wag haling kayo, bahala mo liha. Bahala, pas mo liha, malabot. oh. May asong mga haling eh. O pre, wala kondisyon mo pre. Kondisyon. Saan naman taon? Ito ba? Magpatag mong gusto. Aw, Dan, asa mo lighter? Tuloy ka pre, sa tinuod mo pre, wag mo kumaana din nana pre. Kay Samua mo mo. Agay. Samua mo gud ipislit ra mo ni pagsigan Akong yo. sugo, akong buhat. Di, wag mo kumaana ka ko pre. Samua, anaon, tuyo ko ni mo pre. Papite. Lingkod lang ka diya, pre. Lingkod lang ka diya. Lingkod lang ka diya. Lamat pre. Tanawa ko ha. Oh, Sun ako ha. wag mo na semua pre ko. Sinja na pre ha. Oh, sige. Lingkod na diya. Tigil ko mahaling tuwan na tingali. Yaan, bungkag ko dyan. Sus, atong sugo. Atong lihok. Tama ito hala eh. Sus! Ugaw pas tayong mangla. Oh. Tun. Sinja ka mo. Ay, lang ka pumunta na. Lingkod ka to. Huwag yung pipulos. Ito. Oh, Sapot ko dito. ano man ya? Kuya, matawa na. Saksak rin ko. Ngaril yung kuya inungdan. Dula. Sugon, di. Siya rin bahala sa. Dito na lang nagtakaan pre. Oh, Dito lang ayaw makuan. di. Dito na nagtakaan. Narinig, tubig, di. Dito na nagtakaan pre. Sakto. Automatic ba? Tamahatik pre. Ay, tulo ah. Ay, tulo ah, dyan. Pahaling, bungkag nun. Ako ni. Ini. Oo. Salawi. Tahu tahu tepat. Dahil paruho ng tulo eh. Oh, speed.
Speed. Kalkalburo niya mo giduwa. Trabaho na yung Inungdan ang duloy. Ano mo pagilap? Ano inungdan lagi? Ari drit. Makain na. Next time pa na mga Speed may niya kagmay po para ilabay suglot. Speed ilabay. Na. Kita rin do ngaon ni. Speed niya po ilabay. Ala lay. Kana ita. Sugal magya tupag ron. Pero dako ka. Dako na ibi. Abdan ang bugan na. Isa, labay. Eh, Sa imo kay dako. ibahala dia. Kami daog. Ako labay. Oh, sige. Labay ko na ko. Mugay. O ikaw, mugay, mugay na kayo, mugay. Tigmayo mo Labay, labay. Oy, kida ko, labay na hatong burot mo ha. Ako kayo. O so na. Oh. Oy, speed, lawi mo na kuwasa na kasi ko diamond. Imo na kay diamond dia. Ay, sawa. Sakto kayo mo naman lagkuhan ba? Mga umag Dawat mo. Ma'am, Wala na. ato na kwarta yung gasto niya. Palihukon nila. Duwa lang Makaon taron, makaon ta. Yak sa Saan tuyo. sunod? Punong kwarta o. Sige, Pag nagikuot. Diamond? Igor ka po lingkod. Ako oy. Ay, di. Labay. Stilan. Uy, heart. Imo. Ah, wala ko heart. King. Labay. Labay ka. Yo. Ako labay ko na ko, nako. Oy, ako. Sharaw mo. Dako ko ba rin? Oo. Kaya ka labay, di na gusto umara ba? Gutom na kayo? Yato pre ba? Sa ka siyo ko pinga. Di na mo to. Di biniyar kayo. Wag gi wala ta mong gusto. Gutom na kita. Napay ka bughay, kisip, sinaya. Gutom na kita. Gutom na kayo. Kita duwa na. Siya gutom. Wag gi luto. Lingkod naman ganun yawa mo nabang. Amo na sa kwarta yung gamit. Sagot. Kabuang ha. Sako naman ron buang mo.